Ako si Leo ginaingon. Di gid maayo nga pataka kag hamag og babae nga wa kay gusto. Kay kung makasal mo, makasaar gyapon ka kung makakita kag babae nga mas nindot pa sa imong nasawa. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Maubanak, ibugay ka ng babae nga anak na nang magtiayon nga nagkapalit ang bahay nila ni Petra. Opa, guwapa kay siya ba eh. Huwag klaro kayo nga buutan, pero Unsa? mauwaw, hindi ko manguyab niya eh. Mao na problema ni mo diha. Saan man mo pagka baton o uyab taon kung dili ka makamaong muingon. Di ka manguyab, di ka sulti. Layo, arabaya ni mo nako do. Oy, ako sa wa pa mi maminyo si aning mama ni mo. Ay, sobra sa napo ang akong uyab. Oy, pwede. Mo ba pa? Oo, dagsilsilan ka na ako. Oy, ug doon na ako'y pangayaban rundong. Kuan kini nga maminyo na ng tingali ko dong ay minyo ko usab. Pero ikaw wa pagyud ta. Pa, Bida, gusto ka magtilaw babay? ulagi yung tabay eh, pero mauwaw ko manguyab eh. Nindo kay. Ha? Aron ka tilaw kag babae bisa di ka muyab. Sugtan na sa grasing. Ha? Sinang grasing gid akong sugton? Unsaon mo na o anak Nagabi ka pagsugot grasa, niya? grasing ko na. Unsaon lagi na sugotan na niya nga wa man na siya manguyab nako. Ako sa ingno na, muyab ni mo ha? Ha? Kuyaw. Sayon, manggo nga ibugin sa grasing ni mo. Oo, nakasabot ko nga may pagtanaw na siya nako pero wa ko manguyab na niya eh. Kaya mauwaw lagi ko manguyab. Nya idara naman na siya eh. Bida sa idaran ha. Idaran lagi, pero bigot kay glawas, di ba? Niya usap kabukan nak. Namatay yung ban na. Huguta pa na ba? Hugot kinagangay. Mo ba? Ako ingno ng grasing ha? Ah, Ha? Kabuyaban ka niya? bay Mario. Matra. Mo'y babae nga mamisita ni mo ng gabi na. Ha, do? O lagi pa. Ugsugton ako siya. Aha. Aron makasuway na ko jerjer. Bugiru, agi manulti tao ni mo nak. Babae ko nga mamisita ni mo. Oy, nabali na derong panahon. Basta mo lagi ni Kay may tabo. babae naman yung mamisita ni mo. Mao lagi ni may tabo. Ug sa di madugay mo abot na ron tong mamisita na ako. Yamatra. Mura man og maglisod ko. Ay, Oh. sobrang. Maing gabi eh. May paraygon kay tingo ko eh. Oh, para ikaw nga na. Yung anak ko doon. Usa ba ron? Bisita ko ni mo. Ang bayot babae. Sino darling Leo? Uy, hala. Tawa ba? Awa. Niya na siya. Niya na. Oo. Oh, Leo! uy, biis ay bungo zero. Ay, kailan mo kung tingog ka? Si Gracing man ron. Opa siya. Ug sugton na ko ron niya. Aron makatilaw kog langit. Nasiyang Gracing, kadagagagrasa na ito. Hoy. Kalog, kung estudyante pa ta ka no, na. Kung ako pa yung maestro no, ay, pastilan zero ang akong igrado ni mo do. Oy, unya, ikaw do no, batanon pa ka, unya uyab ka na ng sama na akong edad, kwanggol maganda ko. Dali radas banyo, Leo, kaya maligo ko. Kaysa yung pagkumudyote sa akong trabaho ron. Uy, sa'yo ko din mo nga naligo. Wa magkakaitrabaho ron, ha? Oo, ako'y jote ron ba eh. Pero sa iyo meron mag-date si Grasing. Uyab naman mi. Ako misang gisugot gabi. Uy, Katilaw nagkukurog jer-jer pa. pagka. Amaw, wag na mo do. Wag kay ayo do. Unsa? Ganahan sa kanang mo jirjir og babae nga idaran no. Pastilan. Basig na. Magminupo sa tingali na. Ay, wa pa sa manipo. Mansa na? Minupos? Oo. Wa pa oy. Gani, bago pa gani kung sa na kuhan ka ng Usa? regla. Oh. Aris ako ba? Mag-ilis ako. Kay lami na kayo isuway og jer-jer. Bakul- Excited ako. Hoy! Talaga. Hoy, Leo! Ay, kong langana ba? Uy! Wag ko makauyon ng bataan nga. Ay, si Gracing ang iyang nauyab. Basta ka grabe. Pastilan ito. Bogi din na siya do! Kung dili ka gusto nga, masuko ko ni mo ha! Bogi siya do, Leo! Ha! Bahala ka diya pa. Buutan sinang Grasing. O bigot pa kay glawas. Niya ang iyang bob sa tanaw na ko. Utog pa kayo. Busa siya ang akong pakaslan. Pakaslan ako si Grasing. Ha?
Ani lang ta sa inyo? Awatong Leon. Di na ta mo atog motel, uy. Ako rin usa din hisabay. Kay human maminyo ang bugtong kong anak ng babay. Kidaman siyang pana. Busa tana din sa kong kwarto doon. Grasing, virgin pa ko grasing. Virgin pa ko. May no. Wa ko ko katilaw ingani. Karon pa gyud. Alin. Ako yubo sa imong brief. Nga naon din ako gubo Oh, eh. yeah. diretso. Baon yan, Agi-apil man imong tukob na ako. Brief ra man tatoy buo sa baba. Ay, ingana din na. Virgin pa ning istoryahan. Virgin kay na. Tuskig, ani, kadak. Kagahi, ani, Agay, kalami. Ayay, ka-virgin pa ako. Karon maging ko sa may ingani. Gising alam ako. Ayay, ingani din. Lami nga sakit. Agay. Ipakapin akong imong ex, ha? Kuklop man. Agay, ayay, kalamihan na ng grasing. Kalamihan na eh. Adong, dili na magwanta lamin na kaayo. Dugay na kuha ka tilawan, ibalik. Ikaw bala, basta virgin Sa ako. panty, ha? Uy, nagmumula ka. Ala, Charan! kurayot. Ha? Kurayot na lagi na. Ay, napagdaghag tabi. Uy, kurayot good town. Tilaw eh. Ay, kinibe. virgin pa ba Datogan ko nga? ni. Mauman ka saan ni. mo Ako'y dani mo. Ako'y dani mo. Saan mo? I-shot ko ni. Isa o pag-shot? Kanigot. Uy, saan ilangog? Ayay. Ayay. Laom, stapay na laom. Agay, kami. Karoon na ni mo dadas inyos, Leo. Oh, Papa. Human na magkaligo si Leo. Ako na sa'y maligo. Ug human ako kaligo. Dadon ko ng imong anak, Papa. Ay, pagpapa na ko eh. Kaya parehara tag-edad eh. Oy, Hilasan ko magpapa ka na ko eh. oy, sorry. Sige. Parehas bagot ta. Murag maguwang ka. Oy, sige, maligo na ko. Ari sa kuing ko damyan. Oy. Maligo sa kuing ko damyan. Ang amaw ay, giing ko pa ko. Nung makalagot, bugo gini mo ka na. Bugo gini. Kuwas na skarte. Nahuman ako butang sa duha ka dagko nga bag ang tanan ako mga biste. Adto na ko puyo sa ilang grasing nga akong asawa. Bahala na lang idaran siya, buutan sa siya nako. Ug maay kay siyang musing along sa kuha. Nalipay kay ko. Siradaan ko ng bintana. Gumana kog sira. Kawas ako dili sa kwarto. Siradaan ko na ning wala. Kanang naligo sa kilid sa bahay nila ni Mila. Siya ka na? Si Mila na? Oh, kalpihan ni maligo ba yan Nagpantir siya nga naligo. O siya bra? Nindutan niyang dugan Nindut din ni si Mila O magubo ni siya. Ni atubang siya. Oh, wala. Kabugdo sa iyong tubangan Lindut taglawas ni Mila. Uy! Oh, nanabon siya. Ug iyang gisabunan ang iyang atubangan. Gikuot niya iyang pante. Ha! Lamiyak ni Mila, uy! Leo, darling. Anak ko ligo. Sige, nanuktok na sa pultahan. Mao ni sulti niya day. Mao gina. Mo na isulti gitinood niya? Ay, so, bidan tuwan pa magkadiyaw nun. So, sa politi mo. Unsa kayo, day. Bitaw pa lang ko nun siya, day. Payaban siya kaniya. Di ba ikaw raman silang sulti nga di siya kay bawa manguyab? Bitaw eh. Pero ba yung sulti niya? Bitaw pa lang siya. Tistingan kaniya panguyab. Iyon ta nang gibuhat kani adto. Ay, Nakagusto sa baya ko niya. Ah. Virgin pa baya ko. O ba? Anaon ta na ko itugyan niya akong kaputli. Ha?
Liliun ko na to, Virgin, brabe. Klaro ana. Oh, lilian na. Oh. Lilian to, Wida. Mao ka. Mao ka. Mao ka rin, ha? Istorya na ka. Nya di ka balili. Wida sa nimo, eh. Oh, aliyo, eh. Murag kasulti yun. Baliyo! Naapito tinuod. Ora. Bay. Oh, stilan. Hala, no? Niyara ko nagpahimpi. Ay, so. Sari. Kamoy po sulti nila, dali. Day Mila. Mao na Mario. Di ta ka mahimong sugton kay may asawa na ka. Oh. Kanong karon pa mang kakursunada nga nanguyab na ako. Nagpaabot ba ako nimo nga imo kong panguyaban sa ulitaw pa ka. Ay, nagbahay gyud ko day. Nga wa ta ka panguyabi sa una. Saon nga gidaog mo gud ko sa akong katalaw sa pagpanguyab babae gud. Na, Di ko kamao ba, mauwaw ko. Karon pa gyud ko nga nagmahay nga nangasawa na kog tiguwang. Kurayot na kayo ng grasing uy. Di pareha sa imo nga pagkakita na ko atong naligo ka, nga naghubo ka, napanti na ka, busok ka nimo dayon nindot mulang, kag lawas. busog pagkit kining ako. Virgin Lagi. pa kay ni. Peka pa ko. Ikaw untay maka-virgin ako kung nanguyab pa ka nako. Ha? Nagpaabot ako nga doon lalaking manguyab na ako ug makagusto ko kay maitugyanan ako sa akong kaputli. Oh, day. Lami agi nimo day oy. Kabiton lang ti ka day bi. Aron ako'y maka-virgin nimo. Sa man, ha? Sige na day. Sugta ko day. Kay gusto ko mo jirjir og babae nga virgin. Sa man day. Sige na. Mila. Tingog dia. Sugtan lang ko day Mila. Gibalibaran gi kong Mila oy sa akong pagpanguyab niya. Kaya di sa gusto nga mahimo lang siyang usa ka kabit. Sayang, naminyo na ko nga wa gyud ko makatilaw og babae nga virgin. Kay naminyo mo kog babae nga idaran nga byuda. Ay, ako'y gisayangan ni Mila. Mga kasama ang kaagi ni Leo, diniling tulmanon. What's the style? Gisayangan style.